Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Adlawng Miyerkules, pitsa Hulyo 21, pitsa 21 sa Hulyo. Unya malipayon ka ako nga mutimbaya sa mga mag-uumag, mga mananagat. Ako pong special greetings ngadto sa Schools Division Superintendent tungod kay ilamang naangkon ang usa ka dako nga dungog dinhi sa division sa Osamis. Busa congratulations sa DepEd Osamis. Hinauton ta nga magpadayon ang inyo nga kakugi, mga magtutudlo, mga principals o mga supervisors. Salamat kaayo nga kamo nakahatag gayud og maayo nga edukasyon bisan panining pandemic, pero nakahimo kamo og dungog para sa dakbayan sa Osamis. Ang atong ebanghelyo karon nining adlawng Miyerkules, Hulyo 21, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Yan ang adlaw, mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilang daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini dito mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo adunay dalunggan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan ha, ato yun hinumduman ha, dito sa Sermon on the Mount, Beatitudes, nagtudlo ang atong Ginoo bahin sa Kingdom of God. Ug tungod kay didto sa bukid, kini usab ga istorya bahin sa gingharian sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon naghatag usab og sambingay nga gihimo didto sa lapyahan o kini gatudlo gyapon bahin sa gingharian sa Dios. Sato pa di ay ang Sermon on the Mount was done in the mountain. Unya pag didto na si Jesus sa lapyahan, ang gihimo ni Jesus mao usab ang pagsulti og mga parables, mga sambingay kay didto man siya iya man gitudlo bahin sa gingharian sa Dios. Sa to paday kung maghisgot ang sa bukid, it was the Beatitudes, the Sermon on the Mount. Pero diri nagalita sa lapyahan, ang mga gitudlo ni Jesus mao ang mga sambingay. Unya, nindot kay kini kay si Jesus usa ka adlaw ni ana didto sa usa ka lanaw, unya nagtudlo siya. Nindot kayo ninyo kanabang gipakita gyud dinhi nga si Jesus usa gyud ka great teacher. Kanabang banggiitan nga magtutudlo. Kanang nindot gyud kay ni nga ehemplo nga ang atong Ginoo usa ka greatest teacher. Nya mao na nga tungod kay kita mga sumusunod man sa atong Ginoo, kinahanglan gyud nga kita mamahimo pong mga maayong magtutudlo. Pero unsa may nakalainan ni Jesus ug kanato, si Jesus gatudlo nga may gahom. Tungod kay gatudlo siya ug iya pong gibuhat ang maong iyang gitudlo. Unya dunay gahom tungod kay siya man ang sukaranan sa maong pagtulunan. Muna nga si Jesus mao ang maayong magtutudlo. Ug dinhi
Iya dayon nga gihisgutan bahin ang sambingay bahin sa usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Ang unang binhi, ang binhi nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Wa gyud motubo. Ikaduha, ang mga binhi nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon, pero tungod kay wala man makagamot, wala man mo dili man lawom ang gamot, pag-abot sa adlaw, pag-abot sa kining init, nalaos dayon og nangalaya. Ang ikatulo, ang binhi nahulog dito sa sampinit o nanubo, pero gituok nya wala pod mupadayon pagtubo ang maong binhi. Ang ikaupat, mao ang mga binhi nga nahulog sa mayong yuta. Nanguhay kini, nanubo, ang uban taggatos, ang uban tagkanuman, ang uban pa gyud tagkatluan. Unsa may buot isaysay sa tong Ginoo, ini ang iyang paghatag og sambingay bahin sa namugas og binhi. Ang una, atong hunahunahon nga, ang unang binhi nahulog dito sa agianan. Kini bang dinagalita sa agianan, yatak-yatakan lang sa mga tao, dili tagaan og bili. Tungod kay yatak-yatakan, wala tagaay og bili, wala pod motubo ang binhi. Kana bang wala bay concern bitaw lang? Kana bang wala lang tagaay gyud og pagtagad ang pulong sa Ginoo nga kana bitawng muralag wala nila makita kung unsa di ay kabililhon ang pulong sa Ginoo. Nya ikaduha, kining pulong sa Ginoo nga kining nitubo tuod kay ni hulog man sa batuon, sa mga bato. Pero tungod lagi kay wala may lawom nga yuta, namatay ra pud dayon. Sa to pa di ay kana bang tao bitaw nga kana bang mga tao bitaw nga kana bitawng batuon kay kasing-kasing, kanang murag mamati pero dili yun mutuhop ang maong pulong sa Ginoo. Murag mo ingon lang ana pero wala gyud dili gyud mulugdang ang pulong sa Ginoo. Kabantay bitaw ka kanang mga liso nga mutubo sa kahoy. Mo inig kuan ana di man gyud kaayo mo noy uban nga mutubo gyud pero 90%, 99% gyud dili gyud na mo tubo gyud, mamatay gyud na. Tungod kay wala may ipasabot nini nga wala mo tidlom ang pulong sa Ginoo. Murag batuon ra kay kasing-kasing. Muna nga dili gyud makapadayon pagtuhop ang pulong sa Ginoo tungod kay batuon ra ang maong kasing-kasing. Ikatulo kining gitawag og nanubo sa sampinit. Kini bang atong mga concerns nga gusto ta nga mamati sa pulong sa Ginoo pero worldly concerns pud kaayo, tukon sa atong mga personal nga interest, sa atong mga pangandoy, mo na nga dili gyapon makatubo ang pulong sa Ginoo tungod kay divided man ang atong panguna-una. Unya gituok man ang pulong sa Ginoo tungod kay wala man nato tagai og gibug-aton ang pulong sa Ginoo. Pero kining ikaupat nga klase sa yuta mao gyud ang maayo tambok nga yuta tungod kay naningkamot man gyud ni siya nga makabati sa pulong, makabati sa gisulti. Unya iyag yung gipaningkamutan nga kini mulipang, unya iyag yung gipaningkamutan nga kini mamunga. Mo man importante sa tong kinabuhi nga ang pulong sa Ginoo dili lang nato pamation kundi ato yung puy-an. Ang pulong sa Ginoo ato mang madungog. Permi man kada adlaw gyud ta naagi yung mga pamalandong. Pero unsa man kining ato ba kini nga napuy-an? Ang importante sa kinabuhi mao gyud nga dili lang kita mamati kundi ato gyud nga gipatuhop sa tong kasing-kasing ug ato kining gipuy-an. Mao bitaw na nga kining ang pag maghisgot kalita og listening to the word of God na man gyud ang obedience. Ang obedience nga sa imong pagpamati imo gyud nga buhaton pod ang imo nga imong nabatian ang pulong sa Ginoo, ang pagmaymay bahin sa pagtulunan sa pulong sa Ginoo.
Mao gini ang importante, mao kini ang gusto nga isulti sa ato nga ebanghelyo karon nga ang pulong sa Ginoo nahulog didto sa maayo nga yuta ug unya giatiman kini ug namunga kini og daghan. Ang uban tagkatusan, ang uban tagkatluan ug uban pa. Nga importante mao nga mamunga kita sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Unsa may kanang bertud o unsa mang virtue nga imong nahuptan tungod kay pirmi ka man nga namati sa pulong sa Ginoo. Unsa bay pagtulon-an nimo ba nga imo gyud nga gibansay sa imong kinabuhi tungod kay kini resulta sa imong pagpamati sa tong pamalandong. Bisan sa akong kinabuhi, mangutana pud ko, ako may mihatag og pamalandong. Unsa kaha ang ako nga pagtulon-an usab nga akong napuy-an sa akong pagbasa o pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Mao kini ang ato nga hatagan o gibug-aton sa ato karong pagpamalandong niining bahin sa sambingay, sa misabod o binhi ngadto sa uma. Ato yung pamalandungan unsa may akong nakutlo o tungod kay ako kining nakutlo nga pagtulunan namunga kini ug ako nahimo nga maayo nga Kristiyanos. Pero kung wala pagali kita makakutlo ug wala pa mamunga og mga maayo nga pagtulunan ang ato nga nabati sa pulong sa Ginoo, dili ta mo discourage. Pero dili po ta moingon nga okay ra di ay. Importante nga maningkamot gyud ta. Ato gyud nga ingnon ang Ginoo nga Ginoo nakabati ko sa imong pulong, tagai pag gyud ko grasya aron ako gyud nga mapuy-an ang imong pulong. Tungod kay ang importante god sa pulong sa Ginoo mao man gayud ang pagpuyo niini. Mao man bitaw nga ang salmo miingon kung ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Ipasabot nga ang pulong sa Ginoo kinahanglan gyud nga mamunga. Ang pulong sa Ginoo kinahanglan gyud nga maghatag og maayo nga panig-ingnan. Ang pulong sa Ginoo maghatag gyud kanato og maayo nga kausaban sa tong kinabuhi. Kay kung wala gali kausaban sa tong kinabuhi, murag kulang ang atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Importante gyud kaayo nga adunay kausaban sa tong kinabuhi. Importante gyud kaayo nga makita nga kita namunga og mga maayong gawi tungod kay kini resulta sa tong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Usbon ko ha, ang atong Ginoo mao ang greatest teacher. Unya tungod kay siya greatest teacher man, kinahanglan ato yung pamation ug atong puy-an ang iyang mga pagtulunan, ang iyang gitudlo kanato. Ikaduha, ang kalainan, ang the difference between the Sermon on the Mount tungod kay kini gisulti ngadto sa bungtod ug tungod kay kini gisulti ngadto sa bungtod mao kini ang mga pamaagi aron kita mamahimong balaan. Ang pagsulti pod ni Hesus sa mga pagtulunan didto sa lapyahan mao pod ang pinaagi sa sambingay. Sa to pa diay kung maghisgod kalitag sambingay gipahinumduman kita nga kini gitudlo dinha sa lapyahan. O tungod kay kini gitudlo sa lapyahan, kini ato gayon nga makita nga ang Ginoo mao gayon ang tag-iya sa bungtod, tag-iya pod sa lapyahan, tag-iya sa tibuok kalibutan. Unya dinhi sa ebanghelyo gihisgutan usab ang kining bahin sa nagpugas o binhi o upat ka klase sa tao ang nakadawat sa maong binhi. Una, ang tao nga naa daw ang iyang kasing-kasing anaa sa agianan lang nga ang pulong sa Ginoo nahulog din sa agianan. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo nga nahulog dito sa batuon nga yuta nga dili gyud muturok. Ug ikatulo, ang pulong sa Ginoo nahulog dito sa mga kining sampinit, mga diin gituok tungod kay worldly concerns lang ang gipangandoy sa katao. Ug ang ikaupat mao gyud ang maayo nga yuta diin
niturok o nibuhagay o namunga og daghan tungod kay kini gialimahan man usab sa tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Usbon ko ha, ang importante gyud ani mao nga kung kita nakadungog sa pulong sa Ginoo, kita nag-usab sa tong kinabuhi, ug tungod kay kita nag-usab sa tong kinabuhi, dunay makita nga kausaban sa atong kinabuhi ug kita namunga og maayo nga mga bunga. Pasensyosa ka ba karon? Nabati ka ba o duna ka ba'y gugma bisan ngadto sa mga tao nga nakasala kanimo? Mga igsoon, dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Usahay daghan yun nga mga tentasyon nga atong agian. Pero importante ani mao nga kita mamahimo gayud nga mamalandong sa pulong sa Ginoo ug tungod kay kita namati og namalandong sa pulong sa Ginoo, kini mamunga gayud tungod kay ato man nga giandam usab ang atong kaugalingon nga maginulsol sa atong mga sala. Importante man gyud kay ning paghinulsol gud. Importante man gyud ning mag-usab sa atong kinaiya. Importante man gyud kayo kining mamati sa pulong sa Ginoo, mag-usab sa kinabuhi. Kay kung pinaagi ni ana, moabot gayud ang grasya sa Dios ug tungod kay niabot ang grasya sa Dios, kini mamunga gayud og daghan nga mga birtudes, daghan nga mga pagtulunan nga iyang ikapakita ngadto usab sa katawhan. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako yung usbon ha, adlaw karong Miyerkules, Hulyo 21, unya kining ang atong mga kaparian gahimo sa retreat, atong iampo ang atong mga kaparian aron mamahimo gayud nga mabungahon ang panagtigom. Usbon ko ha nga ang atong pagpamalandong karon ato pod nga gihandom ang ebanghelyo natong Domingo ug ang ebanghelyo sa miaging Domingo naghisgot bahin sa rest kining pagpahulay. Unya para sa atong Ginoo ang pagpahulay dili aron kita mubiya ug mo iskapo kang Hesus kundi makig-uban sa atong isig katao unya sa labi na sa pamilya o sa mga kung ikaw pare makig-uban sa imong mga kaparian unya human ni ana makig-uban usab sa Ginoo. Ang pagpahulay nga walay pagpakig-uban sa Ginoo dili ikaw makaangkon o timos nga kalinaw tungod kay ang pagpahulay nga naa ang Ginoo anaa man nimo imo mang maangkon ang tiunay gayud nga kalinaw. Ug mao kini ang gisgutan niadtong miaging Domingo ika-16 nga Domingo sa ordinaryo nga tuig tungod kay ipatigbabaw gyud ang pangunahuna nga ang tanan gikan sa Ginoo ug bisan gali atong pagpahulay gikan man sa Ginoo. Ang ebanghelyo gud nga atong miaging Domingo gahisgot man nga ang mga apostoles gikan sa misyon, gikan sila sa usa ka pagsabwag sa mayong balita ug sila mibalik na ngadto kang Hesus, gikapoy sila ug ang atong Ginoo miingon pahulay sa mo. Unya sa ako nang gikaingon ang pagpahulay pagpakig-uban sa imo nga mga barkada pero sa imong pagpakig-uban sa imong barkada importante kaayo nga anaa ang Ginoo. Kay kung ikaw makig-uban sa imong barkada unya imong kalimtan ang Ginoo, posibilidad nga makasala ka hinuon tungod kay pleasure man sa kining tawhanon nga mga gikinahanglan ang imo nga mahimo. Pero kung naagali ang imong pagpahulay uban gali si Hesus, atagan ka gayud og lawom nga pagtulunan, lawom nga kahulugan sa imong kinabuhi ug ikaw muila nga ang Ginoo mao gyud ay ang everything sa atong kinabuhi. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan
sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ako ha. Salamat gyud sa tanan nga mitabang, mitambayayong sa katumanan ug sa kining success sa usa ka maayong selebrasyon sa piyesta sa Birhen sa Kuta. Akong pasalamat sa mga kapulisan, salamat sa mga Red Cross, salamat sa BIPAT, salamat kaayo sa Barangay Police, salamat kay ninyong tanan. Unya magpadayon kita sa ato nga debosyon sa mahal nga Birhen Maria, kaysa ako nang gikaingon kung ang atong debosyon ligon, kini muhatag o garanti, makahatag o garantiya nga magpadayon ang atong maong pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria. Busa, hangyoon ko kamo, padayon kita sa tong debosyon, kay kini mo'y muhulma sa tong ugma, kay ang ato nga ugma maato man nga maaninaw kung ligon ang atong debosyon, meaning samtang buhi pa kita. Busa, padayon kita, ug dili kita muhunong sa tong debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Salamat natong tanan.